birthday. Sorry ko yan nga May 8. Opo. Ito. Oh, so surprise na ini na ano nga po ang package. Surprise. Daw kita ang taan. Anong sama dito daw? Bagay bomba. Surprise. Bomba. Nay, na-surprise gyapon kami nagian nga nila. Mapay kong kwetes gyapon ito kami. Damon makakabatik. Sige daw, nakitaon ta daw ko na may dangan din. Tabo, tanda may package. Sige, Nay. Adi po nga diya solo din nga po siya niyo package, Nay. Pwede po magpa-open na la po. I-open mo. Sige, Nay, open. Bubuligan ko po ka mo, Nay. Ready, Nay? Sige po. Sige, Nay. Diri na pa open. Nadiri ada. Sige mo. Piso mo po madoy do. Tira, Nay. Tapos po. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Nay! Wow! Sayawan ko sa nanay. Yay! Nanay, happy birthday po. Wow! Dante. Sino, Nay? Sino, Nay? Sino, Nay? Nay, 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 ang sakit pa yun, Nay. Siya na yun. Surprise, Nanay! Na-surprise ka ba, Nay? Ilan maoba. Nay, maarang ka ba? Kanaini, Nay? Maarang ka kung tinanggang kanaini? Madeline. Wow! May picture. Hi, Ma'am Madeline. Hi, Ma'am Madeline niya naman. Saudi. Sa Saudi, pero napuya ka years na to. Duhan na, makakauli untay lang. Pure pa kada yung kay pindiran. Opo, Kanin ko din. Mapiron ta kuya ng birthday. O, diba, bisan marahin ma'am yan, ha? Iya, good talaga ging paabot ini nga iya. Surprise para haimo. Salamat. Bisan marahiya in person nga ni. Sige, Nay. Siyempre, diri mo lang ni pagkikinitaan. Imoy na tanan. May dagihapon po ka mo nga di. Papahatag po ini nga regalo ni Ma'am Madeline ha iyo yung money. Nadi na lang kita, Nay. Nadi po kita, Nay. Nadi po. Yes. Ito po na yung money ko kay Nay worth 2,000 pesos po. Thank you, ma'am. Okay. Wow. Nanay, pero na po yung edad, Nay? 70. 70. Pero makusupay nanay ni kita. Ay, pa yan namong gimbaktas yan. Dalawa dito akong pag-ardin, palibot ang balay ko. Asya nga ni Nay. Ang mga dak na luya kay ko ka nagtatanong. Opo. Sige. Ate, May flower garden ako, mayada. sige. Kung kita nga tuhan iyo pa party po. Nga to kita magko-continue hit aton. Pa-birthday liwatae mo. Pa-surprise. Sige, Nay. Ano? Wala Wala na mo ko. bisita ni Nanay. Kumangkaon lang buti, dirak ginugo. Oo, Nanay. Kaya mo kita dapat mo dress. Di good pwede na mo kumaunin damo. Sige, lapit importante na yung mga bisita. Mga urupo. Opo, mga pamilya. Natanan. Mga sangkay, barugo, tunga. Kudo mo Kay na matisangkay yung Opo. Sait na sir nga mga anak. Hala nani gutela ni mo handa dir masasada. Sige lang magtatagurog sa nala kagurog. Usa lang nga litson nga nino sa nga baboy nga dikata. 60 kilos. Pinaya, be. Oh, idediretso nga to kan Nanay. Hinaya ha nga di magboto. May magkalagay. Sige damo mang kamo. Hinay-hinay la. Hinaya, be. Kapatanan. Pasensya na po ang pag-stop po. Kami ngayon po, tiktikan po kami hatag loban. Sky Surprise on Wheels po. Yan na, ani kami kay ginahatag naman ang gipapaabot ni Ma'am Madeline ang regalo niya para kaniya nanay. Yan ang iya birthday, 70th birthday. Okay, sige po. Nay, at tunay na emotional na, nagtotok na. Nay, diri pa po kami tapos. Adi na yan po ang message ni Happy Mama Madeline na gusto niya ipaabot ha mo. Babasahon ko po, Nanay. To Nanay. Happy birthday hanamon Nanay nga matuo. Labi na pon hubog. Wish ko la para imo Nanay
Unta, tagan ka pahing madamo nga birthday, ngan tagan ka na pirmihin makusog nga panlawas. Tagan pa kami, hinda mo nga chance para makabawi ha imo, bisan na mga pasarawayon kami, tikang hadto as talayana nga mga agal na kami. Sana nanay, malipay kaya na nga imo adlaw. Ilubla nanay, hindi nga akong baga simple nga surprise ha imo, para man lang ma-feel mo nga nakadagil ako han imo birthday. Boray ko na po umabot nanay han imo birthday. Otro nanay, happy birthday. Enjoy han imo adlaw ngan ayaw duro pag inisiphin problema kay napalagas ito. Mamingaw na haimo nanay ngan mahal na mahal ka. Ngan mahal na mahal ka nakin, bisan labagad diri mo ito nababatian ha akon. Basta mahal na mahal ko ikaw, bisan labisan. Tama na nay, at tama na tunay nga mga drama. Bangin ka naman magtuok, di ba? Siya na nagtuok ni nanay. Basta happy birthday, ngan enjoy hanimo adlaw. Tingkang hanimo puto, nga matigaan ulo, ngan pasaway pero mahusay. Mamadinin. Mamadi pa niyo card. Okay. Happy birthday nanay! Sige po, yan na pwede po natin kantahan ni nanay in happy birthday. Pwede po? Okay la? Sige, adi daw. Adi na daw, te. Live na lang daw. Sige. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sa pa! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Nanay Loleng. Yan na po, make a wish and then blow your candle. Sige po, blow. Binaya. Make a wish. Yay! Happy birthday, Nanay! Sige po, syempre di rin mapaurihan mga tao nga nagtigog mga aanhiyan na kan nanay. Yun ang gusto mag-message para kan nanay? Ay, naniya mga minamahal din eh. Waray? Okay daw, nanay. Ano man ni ninay? Ito po Sir Jerry Susaya. Pwede po ba maghatag ka mong message para kan nanay? Hi po. Sige lang sir, madagmit lang po. Bisan maguti lang ang message para ka nanay. Sir, gali po. Ang tanan ano? Labi na nagsiselebrate siya na happy birthday nanay. Bisan lang pagka usahan nakakada problema ang pamilya. Okay lang ito kay pamilya lang, di nila saktanin yung mga tao. Kahit kung pamilya lang, madali masolbar. Pwede saan galing yung mga tao, may masolbar ang problema ang pamilya, di ba? Ito, nagpapasalamat ako yung katalan sa nanay nga tumambong. In-birthday ni nanay. Sana damo pa nga birthday maabutan para otro liwat magkatitirok kita. Di ko nalahalapon, damo na happy birthday nanay. Salamat, Han, celebrant. Ako pila. Thank you. Yatag siya. Sige po, sunod yung mga message, Ma'am Marivic. Ma'am Marivic. Happy birthday. Bisan ako ni mong diri mahal, ikaw mahal na ikaw. Happy birthday and God bless. Tuman na ko sa ako pa. Nay, imbes, nag-video na kami, Nay, para diri na kami personal, kaya magtutok lang kami. Pero, okay lang ito. Nay, happy birthday and God bless. Sana daw pa nga birthday at umabotay. Thank you daw, mga salamat po. Happy birthday, nanay. Sana damo pa nga birthday mo maabutan. Hingalim tinalay itong mga talagang mga problema, mahing pamilya. Happy birthday! Happy birthday, Mother. God bless. Nay, happy birthday. More birthday to come. And sana, tagang pagitan mo upang ang
awa sa ilang kinabuhi. And salamat yung tanan nga. Tanan yung tanan. Tanan. Salamat. Again, happy birthday. Nay. Nay, happy birthday. Wish ko lahat mo tatagang kapanigad hindi lang kinabuhi. Damo pang birthday ito ng matay mo, Nay. God bless always, Nay. Unta mag-enjoy kay itong iyong birthday na bisan kung diri kami tirok nga imo anak, unta mag-enjoy ka, Nay. I love you, Nay. Happy birthday. Natutuok ako, Nay. Naiiyak ako, Nay. Natutuok, naiiyak. Agidaw dubli na. Natutuok, naiiyak. Unahan nga tanan, salamathan atong Ginoo, Nay, nga ikaw na akong nanay, nga ada permiha para haakon. Nag-aalaga kang Justin ni Jam-Jam, tikang hadto, hasta layana, nga ada ka gudlo permiha, hasta nga nag-70 na itong imo edad. Salamat nga madamo, Nay. Damo gud nga salamat. Yan ayaw pagpipinasalamat haakon, ako dapat magpasalamat ha imo. Basta mahal na mahal kita, Nay, bisan kung harayo ako, bisan kung naging pasaway ako ha imo. Isipa lang nga, mahal na mahal ko kamo. Nga na Jam-Jam ng Justin. Diri magbabago. Salamat hanin mo mga advice, hanin mo mga prayers, Nay. Salamat. Unta mag-enjoy ka itong imo birthday, Nay. Thank you, tanan. Salamat kang papagad na ada ka permi, Nay. Salamat. I love you, Nay. Happy birthday. Enjoy your day, Nay. I love you. Nay, happy birthday! I wish long life and good health unto more power of them. Sana hindi ka magbabago talaga. Tsaka thank you sa mga tulong mo sa akin. Happy birthday, Nay. Kung tatagan ka pan kinabuhi nga halaba, di niya kalibutan. Amula kay baga, di rin pwede baga mag-iha-iha. Basta happy birthday, Nay. Amula. Happy 70th birthday, Nanay Loling. Wishing you more birthday to celebrate, more candle to blow, a long life to live on, and a healthier and happier life ever. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, Lola. I love you. Lola, happy birthday. I love you. I miss you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Lola Loling. I love you too. Happy birthday, Nay! More candles to blow and more birthday to come. I love you. Hello, Nay. Happy birthday to you. Salamat hantaran niya ay magimbuhat. Wish you all the best and syempre, always good health para imo. Thank you. I love you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Nanay Luling. I love you. Happy birthday, Nanay Luling. I love you. Happy birthday, Nanay. I love you. Salamat, tanan. From Jamela to Lola. Heart. Pinduta. Bye-bye. Happy birthday, Nanay. I love you. More birthday. Sige, more birthday, more tagay. More birthday, more tagay. Happy birthday, Nanay. I love you so much. Happy birthday, Lola. I love you. I love you, Nanay. I love you, Nanay. Love you. Love you. Hi La! Happy birthday! More blessings and good health always. And stay daraga. More tagay. Happy birthday! Happy birthday, Nanay. And stay healthy and stay beautiful. I love you so much. Ayla, happy birthday. Maginay permi. Ay pabayan ni mulawas. Dapat permi lang makusog. Ay napagininom yung duro kay oray na ko dito para duray agi mo.
kada ko imo baka ako lumakat ngadi ore pa ako makabalos. Ore pa man ako magre-reko. Paginay. Enjoy your day. Happy birthday, love you. Pala si Renzo. Happy birthday nga pala kay Lola Loleng. Yun lang. Hi La, si Ana pala to, anak ni Arlen. Happy birthday po! Sana po maging masaya kayo sa araw ng birthday nyo at lagi po kayo mag-iingat. I love you po! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lola. Flying kiss. Masisirin ko itong natanan nga siya, anak kong mga anak. Siya, anak kong mga anak. Takan na rin ako sa ako kahit ginabuhay ni Lawi. Nandiri kami magkabiro-bingkil na bisan sa magmaupay na naklamong makalawas, ginabuhay ng Lawi. Thank you. Thank you, Nanay. Mga salamat. Happy birthday po. More birthdays to come. And say healthy lang, nanay. Thank you. And kan Mama Madeline, thank you so much po for trusting our day. From Sky Surprise on Wheels, damo-damo mga salamat po. Thank you, hayong